Mas maayo mga matang saging ani mak. Oh. Yeah! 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 Tala mga matang saging. Sa mido kaya kala na. Sana naman. Kaon. Kaon buno lima tomo. Kita man yung busog. Napay ngita kong saging mo sigla yung tagad kaya itong kumpos nila ay. Ato ko ato. Buhay aram ako na. Sige saging atong boss. Uy, nagkakain! Uy, tinawag ako, boss! Ay, sa magkakain talaga na! Si Dayo, pakaiyaapulin ni mo! Ay! O mga batay, mak! Walang makapit lang natin, mak! Ay, maguna na siya ko. Ah, gusto! Mag-magic ko! Magwa, nagkahon! Oh, sama! Tara! Tawa niyo doon kung saan ako mag-magic. Lading, lading. Pagdaliin tawon. Giyapit na kaulanon. Dali yun. Nunidag ko na. Lading, lading. Pagdaliin tawon. Giyapit na kaulanon. O lang tawa ba? Lading na? Oo. Nakatagal tali. Saging. Wala. Kamay dayan doon. Push na. Saging. Oh, buwang ako. Terus kita minga man to ka agi sa. Agi kita nagsaging. Tidak ko ba to? Dili yun. Ito ang tago na kay kaawalo naman na. Oh. Magbutay-bantay mo da kay butay butang bani mo ba. Sipog kamay. Sipog. Ano nang di nga lagi kita nga itan eh. Oh, wah. Deh. Oh, udah. Lah. Itu tagap tipe ano po din eh. Agilam ra mo dia kay zero tagiya. Oh, pagpatay pa dia. Oh, sa pagkasipog ko na puso. Pagpatay pa dia kay zero tagiya. Sige saging ring kulang ron. Lah, kawatan. Ano yung naglaban ng saging? Lah, tagiya pa lagi mo. Di mahimo ni. Ako lagson to. Kuna mura to sa kabuli akong saging niya. Ila pagkawaton. Kuna yung lagson. Ginuang na ilaha. Pak. Kapuya gini mga awata oy. Dia nak pakai aku dari petunjuk dia. Sige. Noy. Mana dia lah, Noy. Kita kawat yung saging, Noy. Ha? Sa tuloy ko. Ugramin na yun, no. Ah, kadit saging ha? Naara ka. Diri daya patago-tago. Patago na kas kawat ha? Na. Diri, dali. Na. Kawat ini kong saging ha? Kagis kawat kong saging. Bulan nih, udah.